Hi guys, good morning. Madung buntag na tantanan guys. Good morning Kim. Salamat kay kado sa gidaan kay gihatdan ko gahapon og bugas nga kanina. Bag-unis jang ani. Ang ila ko gihatdan gahapon. Salamat kado sa gidaan nga naghatid ani. Thank you kaadto. Gihatdan ko gahapon guys. Bag-unis jang kuan pinagaling nga o bagong hinarvest nga humay ba. Salamat ka azong katilaw nagadagod kong taon og bagong hinarbis nga humay guys. Salamat ka azong kalugaw ko na. Kanay ka maglugaw dai? Ha? Salamat ka azo. Hatdan mig hapos-hapon. Minum tangnam. Dapat ila sky. Hatdan ko hapong yaya. Salamat ka azo iya. Yaya may magtawag talaga sa mga ijaan yaya. Kanang mga auntie bag una na sang tawa guys, ang mga auntie nga na angkol bag una agam jang karaan nga tawagan na yaya yuyu. Mo gati hang andan yaya yuyu. Uyong uyang nga na ba? Nga karaan nga Tatay pod. sandanan. Kanan panday. Tatay pod na dyan. Mura man dahil na nabili sa mapaan katunga. Kana. Matoy na ako ah. Ha? Ano na? Kana gamatoy. Liwat nimo. Okay, nimo rin pankin. Ika. So karon adlaw guys. Bani ko ninyo guys maang sideline tag pangibot og tagud. Kaya na may nagpaibot daris ubos. Di ra mampud. Maghinahinay kog ibot. Mingaw naman ko pangibot og tagud. Ano laman tag pilag buok ron. Pilar ug ko sa tagud. Ang ina tatay unda na cinta tagay ida. Ang nanay. Gimingaw ko mangibot og tagud guys kay sa una sa bata pa ko. Sa una magsigi ko uban-uban ni nanay mangibot mig tagud. Malipay ko kay inaghuman makakwarta man ko. Kapalit-palit ko gugkuan. Makapalit ko sang gusto paliton. Palit ko sa nilas, makaon. Sa una. Ganahan ko mag-uban-uban ni nanay magibot og tagud. Nanay ka makaon. Sa una, paan. Ayun paliton. May manuso sa una chichirya. Yakan ka ang nanay hindi yung pod. Di uso sa unang mga chichirya guys. Agam magadzang paliton sa una. Agam magadzang paliton sa una guys, paan. O gadzihang ganahan paliton paan. Kaya chichirya da, di na uso sa una. Karon na ni uso ng chichirya sa mga bata. Karon guys, ubani ko ni julad to. Ubantan ninyo mangibot og tagud. Okay. Gimingaw gadzang ko pangibot og tagud guys. Okay. Sa una mo magadzihang ganahan nga mag-uban-uban kung nanay mangibot og tagud. Basta laman may linta, pero ganig na linta sus Ginoo. Tungko gadzang ko bani. Adekan man gadzang ko na linta, labi na nagkalabit ang palit na magilak imong tiil, kayong kaglapok ra ning tungko sus Ginoo linta naman ning ungkeb jara. So why gadzang ko nga nagrabe gadzang dagan-dagan dias pilapil. Arang gadzang dagan-dagan padung pilapil, man matangtang masiin saan nagwas kanay. Saan hug. Pangkuas ang tiil. Matang-tang Untuk manggana si guys, mura manggana hijag ka ng guma na isang ka ng waswinta. matang ma. Pilit siya. Karong bantag, mang extra ko lang tuog, ibutog tagod, kaya dyan palis. Ang meeting man unza sa kwas mga bata, pantawid. So, meeting ko dyan palis guys. Ito na mi guys. Ito anang gidana sila mo ilang gamit to Bibo ka din ni Ron. Kinkin nagdag tubig. Pero mau. Banan-banan. Kung hindi kayo madawhog ka. Raraba ka. Green-green nagagianan Na green-green nagagianan dari. Hadlikun. Kadapos. Mala si Kuya jacket ito. Darag maisang mother dia. Na guys. Gagmatoy laman. Harang naghanag tubig ag basakron. Sunod na pa daan mangibot. Nasa uwan na. Hala na na makauban. Nasa Kasi uwan tumaribik. na sa tubig. Nagbunga ka pa dyan sa uy. Ano may Baha. Baha ah. baha day no. Day uban-uban mas kimyat. Day pa nag-uban-uban kaming bazi di Ano guys? Ha? Baha da ni gahapon. Kasi ang tubig Sige Sige na.
Hadlok ag karsada oy, ga green ang karsada ron. Hinay kay ayun na daplin agikin daras nga. Wow, ano may akatugbuwak guys Unahan ko sa color puwa. Nice kazo. Ay guys, gagabon dari. Wala ipiktos tugnaw. Gabon-gabon. Yes, dagan nami guys. Hala, tabang mo gibutron ha? Kinken, Ilia? Ano kutug-kutugon mo? Ha? Unsa? Tawa ng linta. Di masih makahurot ng linta. Di as Ilia, tabang man nag-ibutron, di tabang ka ibot day? Di? Sabi ko, nagbanuman ka kayo, tabang ka. Uy guys, dahil hinog kakao dahil ayaya diya. Tulo ka buok guys, sa duha tulo. Wow, aralami lagi sa duha tulo. Uy, impas na din kakao unza guys. Balikan na naman unza. Yes, papadad to spikas. Lagi una na mo kaw. Agsi kaya kan ginsing-singgit unza na rin kuno. Tata na, nalaman dari ay ilang basak. Ay ilang tageran di ay, nalanlunahan. Narabay bajabas kaso. Ay bunga. Kasunod, kumakugihan man mong lakaw. Hala, kumbate. Ha? Daga? Hilaw? Hinog? Hinog? Ay, hilaw. Ay, hilaw man. Nakakuha ni nanay mga pin. Hilaw. Nakakuha ni nanay mga pin. Ang tadali, ito ta, sunod tali na ka, mabisaan ta. Hindi mo na ibayad dari. Tis pandad to, makakita mo tukuko na hawon. Nagis na idaghan dari kabazabsan. Lami ada lugwadan, oy. Sagbot. Ha? Tuntun ka buok. Kung ano to kahinog na. Tulo ka buok kag hinog na to guys. Ha? Uy, daghan na rig uhot lami ibutang sa buwak. Uy, ito naghana ka tagad guys ito lami na ba kuan nga nagkuan uhot ambuk. Basla sa mother. Wow, ang biyo. Lami ka jo magpudyo og nga ni guys, linaw. Ano ba? Ang area. Kabaskan man diha. Hanto dito sa ibabaw guys, dito basak. May bugnay wala may bunga. Nagfag man dari. Paghinay kay madahog. Ilia paghinay. Alright, enemy guys, to mo to ag tageran nga mga ibton. Di magbadjing gamay nag-uban-uban, lahala, subay na pilapil. Lagi, hinay. Hinay kay basin na sa bula, gubuta na rin abos. Ano guys, wala. Gumadja nag-ilang pilapil, oy. Yan na guys, ano himinda ni mangibot. Yeah. Wala yung mga ibton ron. Duha ka plat manday ni. Kanay kayaya mao ni duha ka plat. Nalagi tagas na pinagbu. Ani ba di magkapriha. Mao nig na itsahan og abono. Dara ko sa daplin. Dara ka mga sikyo. Gaban-uban. 19 days pa day ni. Sinuibi pa kaadlaw guys ibton na. May rinta ma. Wala gilinta na ni dahil bitong nalinta ka na mo maak. Kung na mamaak aw dagan. Hawon. Pwede linta yo. Wah, kaya kuan kanang ang yuran-yuran. Pagtarong. Baliboon ra ba sa ginta dani? Gidara ko. Kada man taon May wa man kutak mo dito ka dani. Wah, Ag mga larot dani. Ag mga talawan ra may takmo dan. Nanoy ud. Kana poy adyaw haod baliboon. Tawanan. Ganun na mag-ibot guys ya. Bawo ni habibing. Wala na ibot man.
Delinta. Oh, delinta day udi ah. Udi. Day udi ah guys. Kapila. Ada ti agud. Tari butang. Dala ka. Umahimo kang butterfly. Oh. Gana na magibot guys. Kamot. Dali ra. Maso kay daghag tubig. Moy ganas mangibot daghag tubig kay hinlo. Na, dara. Kinahanglan di mabugto karon di mamatay ag humay. Kung mabugto ay impas ag humay. Hanian. Wala. Kasi di pa daplin na. Kumuk ko manay ka ato. Oo. Pagkas ang pag-ubat. Nga na nagibot gas na. Hinay. Madayon. Kumuk man di ay. Di ko gahi. May gahing laro tondron tana an lang Babad. Eh, kasi ni kuhag lapok ha. Ayun, makuha na ko. Ha? Ayun, makuha na ko. Ayun, makuha ko. Ah, yan na. Yan na guys. Ayun, makuha na ko. Sa tagdugangan kay luoy ko gamas pira ka azo. Ano lagi bukangin mo ma? Dana kay rong arrange. Ano ma-arrange mo? Yes. Ay, lagi na ko. Para batong bangang na eh. Kanina eh? Tan sa kantel kaya tanay mo sud. Ikado. Nalintaan. Uy, pamali! Dura! Nalaging linta! Dura, litin mo na eh! Sablik yun, nilinta! Lintaan dinidiri. Dura, nilinta guys! Kuan, langoy-langoy! Oh, mapagalay pag-ingan na naglinta din nilinta! Dura, naglangoy-langoy! Datin! Datin, tara! Dura! Ha? Dura! Ino kong linta guys! Sa ano man dito matol di linta kin tanawin. Abe sa pangkin ken. Nanay. Kare guys na. Waday ka mo Nanay. Gidakap linta Jesus gid. Jero nanay. Gidakap. To gidakap ng nanay. Asa man nay mo ilabag nay? Hoy, Nanay. Ginoo ko ning kalakihan ni. lintaan din dagko Dara. Ablikon man na may linta guys. Mao gadto kadlukan ning linta. Bahala po diha. Mo na ni ron. Impas gato hang inibot dari. Bis duha na ka buon ko ana na. Huy. manung larot man dirang imit. Jara gato ko katawan naglinta da bahala pod. Tagtagod sa Ara gato na likas linta. Gisugsug. amo bek Yes, gisugsug gato hinungkos linta. kay di pamunit sa linta. Jara bahala pod. Di nako. Di nako guys kay linta bahala pod. Subot. Magsilbi. Jara. Masupay nagbutas ko ba? Uy, pangham niya ay butas ka. Ato na kuan naibutas. Pangham ko butas guys. Punit ni nanay aglinta guys. Gilabog asa ka to gilabog para po dadto mabalik to. Jara. Man mo ay Dari lang ako sa dapling guys ah. Ade. Gulit tayo anak. Papa si Kuya. Ibis tayo nagahua di ah. na. Ay planggana ra. Na iya pag mas mamag planggana kay madulang planggana kay safety. Kaya butas mo kat man. Ayaw ko lang karang matuwa. Baka ati. Ikatuan sa linta mo sa awang pagkada ng Oh, Ginoo. langgana o butas. Langgana butas ken. Kaya na guys. Jara, uy, adli ka na lagi. Madugan kay nakabantay ko. Kay wapo sakay ko sa tiil. Jara. Di mo po na mo ko agway sa mag. Mo lagi kung kuan gyapon nati. Ikaw is gyapon. Tawit na gahapon.
Wah, pabilisan na din mas linta. Kurma lang. Ingon, bitaw ko ayaw danang sa daplin ang hira. Labaw pod. Labaw pong tawanan. Barig-barig day. Atin dahil barig-barig ka day na nalinta day. Linta na ni kamang-kamang yat. Wala ka ba ang taibtin? Lami ibtin ba? Napit imong tiil. Mapaakan ka. Napitan ng paakan ka. Kung kamugon sa nilis baby, diha nag-linta. Ang mga tawa na Wala naglinta. na, tinikling na taga nalinta. Abot na sila yung nasa rin na nagtinikling na. Grabe glinta, dara hadlukan. Na, bahala kitang duha, dala rin magkabuhag sa ron. Ay, nung laro ko mas ginibit na rin. Di ka din matabang. Halay sa kubot, ngilaran tutos kurma. Sa unang tatay nga. Sakto na balik kita nawati. Pamaliktaron na naman. Nagagit pa gano'n. Garang, ano ba ka dyan? Dukin sa tawanan mo may sugsugon. Narag, lababi kami na to. Simbudo ganit palang, takmo dyan, bigas palang lintad. Grabe yung tinikling. Kaya now, nagkasabon-sabon na ganit. Sabon? Amoy ito na oras koan. Utang na ng imong karsunis. Mo di ka dara din arag linta. Uy. Boy, mapagay paghisgot nas linta ti diha naman ang ingingan. Tinikling na ka na. Ay, mana. Harap hindi mala. Hoy, Ginoo, ang matawan naglinta ang pas ni ron. Wala kay botos na ko. Maaman pero ako nabutas. Papay amo. Ani ro, nagmutak boy, ari na ras pangpanito. Diyan na guys. Nakausa na kadto din tao nagtawa naglinta. Awa na ko dapli nagkaw-ikaw eh. Tawan gani ka na. Tuwa mo to ilayaya. Magwa ko na to. Kuan, langgana. Langgana. Sakay langgana ba wala. Magsakay na mapuan usok sa kilid. Mo iko ante. Amang gihat. Sayang oy matupay na. Atras ni mo ato tong usok. Matupay nagbutas ko. Butas lagi Moto gid, tay butas sa bay. Dali man Abi ka. na hugway linta. Lain sa moton. Diyan na. Nakausa na kadto din taon. Day. Karon ko ana. Dala guys, dala ko Dali man ka, dali. Ay nang kuan agkatong bayad ka imong Yung batang balibang nila. naaday dana. Diha ipunit nila nay, ingon na pud. Aw ilabog na. Di man na mo Kita babalik to. Di na hamat labog. Baong na nay hagilabog nimo nay. Nadana balik to unda. Lado. Dango maning paklado na sa Dana guys na koy kuha. O din ay sa ka bugkes. askin dai pag napil ka. Kaduhan agi. Asin na nay upat na ija. To agahas ang buok man ta. Luod ja. Majas ati kay nay butas. May butas ang kamot. Ay, ang kamot lagi. Ginoo ko, mutong ko umas kamot. Bariha, may tawa ng linta. Aga ko po tawanan, sugog linta na. Ay, tayo planggana. Salamat nin taon. Dali, Ken. Salamat. Ba, ug na ilintari. Tay ko sa re. Aga lagi, mas nagbangan-bangan ko. Kaya ang banganan kaya ang sagmusurag linta sa tiil. Mazus nanay kay magsigirag kuan. Mazus nanay kay tuwa hilom ra masig dupot rag kuan. Dagan-dagan. Gahi te. Amor magumo. Kinagang. Tagasog ugat. Taga si jag ugat. Dali Ken, yung masakay kong planggana. Hoy sus. Na. Ala kong bate. Tara guys. Uy, munlod man. Unlod ni Teddy. Ay, di, lingkur, maura man po, lingkuranan ra may imong ibutang dana, agti Ay. ipod. Mao gyapon. Eh. Yay, nanakin. Dagkana, oy! Dagkana, nakuha niya mo, ha? Aw, kwarta. Magpay, magibutag kagad. Labot naman ta para makikita dito.
Ano pa mangibutag tagod? Ano makakwarta mo? Ayan o. Ano pa mangibutag day no? Kwarta pa. Makwarta. Makwarta. Guys, ya. Makwarta ha. Makwarta. Makwarta. Inja. Naipan. Inja nai. Kapalit Kapalit namin dagbungad o ginamos. Di. Ang baon. Ang baon. Ay na rin baon ni mo. Akong pati mama kay baon ko nung iya. Kapit na may mahuman. Kapit na may mahuman dia. Gamay na naman kasi din tayo mangitapukan. Muro na may dari kuhol. Bali na ko rin may danig lain. Grabe naghanap kontrata na yun eh. Mahapit na sila mahuman. Sa isinta na. Sinta. Ipil di pa kukuy. Tilawas eh. 1, 2, 3. Ay pa ba? Sa isintais 8. Grabe ya. Ay, sana all. Bisa diha. Grabe oy, Ginoo ko, bahala nakalinta-linta, bahala nagdinanggan na gasinta naka sa isintay 8 manday pod. Makapalit na nagbudlisan. Kapalit taga din taon na nag-isda ga sabon. Palit og sabon da init ako kuto oy. Yan na, yan naka 68 ko kabuggas. Kana. Kasi asa naman nila mo mutuli sa hang kapato. Yan humana may ibot. Humana may ibot. Lagi la ka una na ka. Humana may ibot guys, diyan naka 68 ko kabuggas. Thank you Lord. Agilas na naka tagkuan sila. Gato sila kapin. Tagato sila kapin guys. Alright, manguli na mi guys. Humana mi, ito na sila. Paghinay kin, paghinay Iliya ha. Yes, humana guys. Naka 68 ko kabugos. Kuwang og duha makasitinta unta. Sagdilaman, ato na sunod. Salamat sa Ginoo kay humana. Kana, mumiting may ko karong palis sa Pantawid. So, tara pod, meeting na pod mi. Lagi arang bibuha ka na mo mangibot oy. Dapat daghan dari dia. Muli na mi humanag amang trabaho. Ikaw dai kay init dai. Butas ko guys kay aron di ka sa daglinta siya aron ni mapangag aglinta dahil kinikit sa butas.